Hi, hello. Una sa tanan, shout out di ay sa akong tagasunod si Jacques Dasing. So salamat kayo, shout out Antique area. So salamat kayo idol sa imong pagsubaybay. So ang atong sugilanon karong adlaw nagngalan og Napoleon sa lalaki, aduna si asawa. So kini si Napoleon permi ginalambing sa iyahang asawa. So wala siguro ni siya makaditik nga nagkinahanglan si iyang asawa og ana-ana kay permi man mulambing. Hantod sa bandang huli nang luod iyang asawa kay ikasaban siyang mama. So mao kini ang sugilanon ni Napoleon uban ko ninyo sa kinatibukan nga sugilanon. Kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog kog subscribe o click na lang po sa notification bell para ma-update mo sa matag upload. So salamat kayo, ato nang isunod kung ako ang pasultihon. Sultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Bensica, uban sa partneran di tayad, mangumusta kanyang tanan. O sa tanang mga kiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kunjik Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Napoleon. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Napoleon. Kini akong problema sa mga tinuod lang, no? Naglabad yun yung akong okay. Kini kong ako asawa, marag ato lang niya, hungon na ako, sobra ka ui kini ako asawa. Mamkalagot kayo, pero aron nyo masabtan ang akong sugilano, no? Inan nyo na ako magsugod ang akong sugilano, ha? Kini. Minahal kong Carmelita, gugma ko dawatan na. Bisan tuon og dili gwapo, apan matambok ang bulsa ko. Kung imo nga higugmaon, di ka makonsumisyon. Kay lagi dili ko gwapo, walay babay makauyon. Minahal ko Carmelita, kung magbinyo na kita. Ang atong mga pagkaon, mga kumida, di kumbira. Sa Hong Kong kita mamahaw, maniud to sa Macau. Di santo dili ko gwapo, apan matambok ang bulsa ko. Dong! Dali sa diripi! Unsa day? Dali sa pa! Unsa sa problema ba? Asa ko kadiyot ko! Wala na, kita siya nakataganta di sulbuhon bigit ang pizza. Dong Napoleon! Wala yun na ako! Dag ni Shirley, ay. Kayat! Beda, ay, magkakidort, biya tao na niya sawaha. Ano man, day? Dong, sakit kaya akong buko-buko. Ikaw sagot ko sa akong buko-buko, Dong, katiyot ba? Dili dapit ba? Oo, kapag to des buko-buko, di ba na malit man tatong murag kamot-kamot, day, ha? Ay, nawa, lagi. Sige na, kay katul kaayo, sakit at kay dili Sakit pa dapit. nga, mo ipakaot ako, ha? Di mo ka nakatol taon.
na, magbuot day kag akong ipakauti mo ang sakit. Okay, no? Bida, di ba na kung magbuot eh? Pagkakidot. Be, say mo, be, kay kautor na. Aso yung sakit, be. Hindi na sa akong tiil. Oh, tiil magkaon niya. Buko-buko yung pagkaon. Magbuot day ka, connecting man na. Connecting na. Bida, o sabi, aeroplano, kaya na yung connecting file. Daway na, we, magbuot lagi kag asa. Kaya doon isa, bida sa ni mo. Doon ba kay, murag kag batang may buot. Bida. Sige na, dong kay sakit na kayo. Bida, ako di mo na rin bida. Kabuang ka lang pili mo. No sa dismare, pre. Inom sa tawi, pre. Ibang imunon, be. Arami din eh, be. Dami imunon eh. Oh. Talas ko ganin. Ay, 50 ba tayo butang ni mo rip da. Lamig kayo mo. Ay, nambot lang ng bayana, pre. Labar ko ng bayana, pre. Ay, kaya nga naman, pre. Sa'yo kay sapot ba eh? Ay, nga naman tao, no? Lagot kay ko, pre. Sa'yo kay sapot kay 5 ka nagkatranta kus ba eh. Wala na problema kay nakalunguag naman ko, nakaluto na kusudan. Gitawag mo ko, kaya binumugon sa, sus, gipakaw to kus buko-buko. Kay mato niya, sakit ko no. Nagsakit yung buko-buko niya, ipagkaw to day, Bot boss. ang bayana, be. Sobra ka uwing, nampak yung dako. Nagparayag lang tingali na. Ambot lang, pre, wako sa buto na yung paray. Dada din na. Anak ka ng mga asawa, pre. Mga paraygon kayo. Labi na gimingaw na sa imo mga bukton. Kulaay sa ilame, anang paray ka. Kulaay ilame. Ikaw na lang sabot, pre. Basta mag-iningon ka ni Ani ang mga asawa, pre. Nangita na nagkumbat general. Kasi kubatin na rin, pre. Jir good. Pagkakidor, pre. Makalagot usay ning kitang lihok sa kong asawa. Kay tagsar gyud kay ko makalugar og katkata sa mukon pagita. On then, Dong. Dong Napoleon. Dong. Matasa pa. Ano naman sad? Ikuha ko sa kong pantipi. Bakas Tuwa sa banyo. Nagtapis mong ko nga ri. Ang pinakugnaan na diri akong panty. Tuwa day sa banyo akong nalimot ko. Kuha sa katiyat ba? Bida sa nimo. Natug ka nga ripo kawon pagyud nimo, probida. Ikakuha nito? Mukaw ba mo yuga? Ikaw na ikuha Nagtapis nito? lagi ko nga ri. Siya, uy. Sige na dong ba? Sige na ba? Dong Napoleon, sige na ka mag-ilis na ko. Dong. Uy, kung asa ka diyot ba? Bida, hindi tangtog. Bida. Watay to, nagbantay, tas tubig, ang mga agas, kadlaon ang mga agas, tugam sa taon kaning style, ano unsa. Tiwas Patulog ka lang tagamay mo dahil. katog, di good. Pero kuha ato kay nagtapis sa manggug diri lakaw na. Ako siyang nagtapis ka. Makahubo pa lang noon ko dito. Tuar ba sa gawas ang atong banyo? Nya matot ako sa gawas o makahubo ko. Saan na lang. Sige na ba? Ay, sus. Ay! Nawa na nakahubo na yun noong ko. Ay, sus. Marisip, abi ako, taga-Pakistani, turista na kita ko, bangason kayo. Sabi na kong sakop ni Bin Laden. Tapay diya, oy, Bin Laden si mong mata. Dugay na tong namatay. Sige na pa, lakaw na pa. Ay, dasan ni mo day. Abi, kay duka, untay mo sa tuyo, untang tangtang ng tuwalya, gitapis ni mo. Nya, nawa na mundo ka. Sige na, kay mag-ilis na ko. Lagi! Kidot pa yan niyo, ito eh. Inani ka pala sugo ako asawa taon bisang tuog na tapukaon pagyuta para lang manugo siya nato. To niya inigatod ko sa akong asawa sa eskina kay dilim gyud siya mulakaw din ako yatod. Pagabutan mo sa eskina. Dong, mag-taxi lang ta ha. Ay layo pa taon kay sweldo day. Nya ikaw layo pa sa din yung sweldo. Pasok na tay kwarta di ginot ha. Dong, uy. So, mag-jeep ta? Maghipra ta, hipra. Alimuot kay Dong. Dagan po kay pasahero. Dugay ta kasakay. Kay mag-ilugay. Mag-taxi na lang ta. Din mo isus.
Uy, hala, akong face mask. Face mask, uy. Nabili. Hindi na ako yung face mask, no? Takot sa mga kayo. Dili ko ganan mo lakaw, nga dili mag-face mask. Naanat na siya. Balik ka kadias tindahan, dahil tag-singkor, bito na, bida sa gidim mo, anong balik mo mong ka ng face mask? Dili ko ato, di ko ganan ang tagsingko, gilukis ilong. Kato akong face mask. Tuwa sa kilid sa parador. Kaon niya, ah? Say, unya. Tuwa sa kilid sa parador. Ako gigawit. Kuhaon sa dako, balik ko sa Dubai. Huwag mo ko'y baligya ato din ni. Gatong na siya sa face mask. Minalayo ang ispay na rin yung balik. Balik ko lang ka diyo. Sige na ba? Waton ta ka din ni. Sige na. Oh my God. Sige na, kay maghuwat lang ko nga ni. Pagdali, kay abog kay diri. Pagkasindot ka! Aras Doris, ay. Sudah di blada, Vera. Tampis, pait-pait, parat-parat, perbeda. Ay, beda kayawa, inig, style labihana, ay. Kuya, bubiyaan, igbana. Uli na ko, kay duka na kay ko, perbeda. Oh. Pre na! Ay! Presay! Asa ka, pre? Uli na ko, pre. Uli na ko. Hindi lagi kagikan. Kagikan ko, skinay, taon, naghatod ko marin mo, bawa, makalim lakaw din na trihatod. Yato sa eskina? Oo! Mastan pagkaswerte ni mo, pre. Oy, Palas po sa hay, pre. Yun, ano ko sa break dito, ha? Maruming ko ibigikang. Ano ka? nagsakit akong tughan aning among silingan, pre. Ano, ha? Hilas kayo. Ano lagi, ha? Yun sa kanila. Agi pa nabi mo ko anak nila, pre. Pinapingaw sa. Ano, bati ko ko batasan? Binuang sa isulti, anak! Sila ko diagot. Wanay mangangkon, mga bagagnaong na sila. Ay, so, si Bugtuan, taon na naptuo, mga, di na tinood. Buutan, mga, buutan, ka. Alam mo ito, kwarto, di abi. Ako'y saksiyan ng imong pagkamayong tao. Matatoy mo, di sa sa. Ayaw, si pre, subay, studang diyan, pre. Di ka bating batasan. Bago saan ni pre, batin kag naong. Bihila ni bata. Batasan, pre, butan kay ka. Huwag mo kalupin mo kabutan, pre. Butan kay batasan. Ay, daog na ka na batasan, okay na ka na. Bata ka, ha? Oo, lagi daog ka, pre. More pa, daog ka na. Pambihira ng bata, Porbida basta, ay tuwa ng istorya nila, di na tinuod. May na mga resibo ng istorya nila. Walang katotohanan yan, di ba? Bating batasan, di na mao, pero, sorry pre, bati lang ang naong. Bida ni mo, oy. Kasakit manulti sa mga kanahan. Waroy nagitas hangin nga itom ng mga tawada. Sakit manulti. Kay tiyo mo, ingon sila nga batik ang batasan. Grabe, sakit eh. Ini, padugya po ni Peri. Sa klaro kayo nga dili ka batik batasan. Batil kang naong. Kasi. Batik batasan, pre. Tulog si Puno kasi ulbra. Grabe sila. Sakit sila usulti. Sakit, pre. Sagdi lang, pre. Sagdi lang. Sige, pre. Arin ako. Bida sa di mo, pre, oy. Hoy, kuan dire. Oy, nay. Unsa na sad ning mga kabuang nimo? Ha? Saan sa man, nay? Kining kuan ba? Gireklamo sa imong bana bahin nimo. Kay nga naman, asa na yung kireklamo? Kanangi mong pagkahinugo. Kay nga na di ay, dili na siya pasugo. Ikaw ba? Hibaw ka nga may kabaho ng bana mo. Di ka magsigig pa senyorita din oy. Kananeng kamo taw ng bana nimo nga mahawas mo sa kalisod. Kay nga na di ay, nay. Siral din ay trabaho. Ako na, masakoy trabaho. Oo, nakakabitay trabaho. Pero mas buga at ang trabaho sa imong bana. Mao nga ayaw sa palabiig sugo. Kay imbis mo pahuway na, dili na lang makapahuway. Ikaw ay kay kuhaan ka na, naarama ka sa opisina. Reklamador gid kay na siya tanan. Reklamador kaayo. Bantay lang yun ang tawhana. Sige, wa misugo ay. Bantay bitaw ha. Ilom da, oy. Dapat ikay motiban si mong bana kay asawa ka. Dili kay ng imong bana, maunalay pati manon sa iyong kaugalingon. Anong sabaya ka? May gani kay misugot sa nang mo trabaho ka. Ang ubang bana baya, di giyod mo sugot. Nga manarbaho ang ilang asawa. Kay way makaatimas pa ni May. Pero ikaw,
Hey, pagkakidot, ibabataa ka. Nanay! Ay, kalamigit. May sama ko, pero milagro na. Ang lakaw kong asawa ron. Mamuka mo na to. Manuka to, manuka to. It's a miracle. Wow! Anak ko ni... Adto na ko. Aday? Anto na ka, day? Bungol ka. Wa ka kadungog sa kong gisulti. Adto na ko. Nagikaya mo sultir, day. Tayo parang kaniyat. Ano mong taon nga? Mura ka gisapot ka, ha? Dili kay mura. Gisapot gid ko. But why, ha? Nga naman? Tungod ni mo. Ha? Karton, so isahan ako. Unsa day? Naglagot ko. Kay nagsumbog-sumbog ka dito sa akong inahan. Ikaw, nagsalitan ko na yung mga pulong ron. Mura di na kay kaigat. Di ganaan ko ato igat ka. Ilam din na po yun. Maigat ka ron. Naglagom na liog ni mo. Sumbor ko si mga inahan. Ha? Huwag isulti dito. Gawa sa imo ang pagkahinugo. Kana, muna akong gikalagutan. Nga nagsumbong-sumbong pa nga hinugo ko ni mo. Unsa, di na lang di ko pwede makapanugo ni mo, ha? May lagi kay manugo na ko. Hilas ki kastananda. Sa taon kayo, hangar ko gamay. Dili ka! Kalma lang ko daon sa... Dili mo na kalma. Sugoy ka ron. Mag-iyahay na ta. Ha? O sabihay? Mag-iyahay na taglihok. Di ko manugo ni mo. Pero ayaw sa panugo na ko, ha? Ayaw na ginapol yun, ha? Doy! Bahala ka niya. Di mitabong nugo ko ni mo duriya ka. Pinsay nagsiraan ng gripo nga gihugot. Malik maayo. Di naman ni maaple. Ganahan ko yan. Tingong di mo maglagot ko. Di probably. Disuti ko dis gripo ay malas. Sira, magmaayo. Lagot. Isang peto na ko. Beda. Patasaan na itas garpo. Sige lang ka! Kiahak man yun, eh. Kagahi ba nilisuon? Huwag ka na niya gituyo para di ko kakaligo. Inahak, sako man na ako. Di ko makaliguan, eh. Hindi na ba ko makasangpit sa kanahan nga Napoleon? Bahala sa kadya. Di sa ginong kumusangpit. Bahala ka niya. Hala. Awitin mo. Ang kanahan, katakanta pa. Kung nagpasuya na ako da. Bahala ka diha. Sabog ko manangpit ni mo. Bahala ka diha. Dili ko maligo ron. At isasayaw. Nimal ay gipalagot ko ay. Nagtapis na rin ba ko nga rito aliya kay maligo na unta ko pero duda ko gituyo ginis kanahan. Sa sarap. Sa pagtiti. Ayo. Na may tao. Ang saya to, Brad. Sir, special offer. Natay Ah. toothbrush, natay nail cutter, naipugong sa buhok. Ay lang, ano, kay parawan ng kinanglan tao na. Sus, brato na ba kayo no, sir? Excuse me. Kaya kini. Pwede ko makapamalihog ni mo? Oh, sure, ma'am. Special offer ganini. Dong, dali, dong. So, diri, dong, dali. Wow. Kalami, ane. Dali. Hangol na. Ay. Itapis ro to ali akong asawa. Sige tutong sa dapis tubangan. Pero milok. Nimal na si Dory. Nimal! Doray. Sudra. Nimal ay. Biday pasod Dory Tidero sa special offer sa episode sa banyo. Wala. Nimal si Dory. Bida. Naginot yung Tidero special offer. Sige pa. Kana. Sige pa. Kana. Lisua pa. Kana. Suwa. Nimal. Uy, sir. Ay! Sa bang hangin ha? Ang sana? Ha? Ang sa inyo gibuhat tidak? Ha? Special offer, sir. Special offer? O sa special offer? Ipaliso na ko ang gripo kay kay bagason. Nga naman. Samok-samok mo kaniha. Gawas ko na dito. Oh, perbida. Ako tagiyan ni bayaw niya. Ako'y maguson. Kini ba't magwasa? Bida. Hot. Keng naong na hot. Gawas niya, hot. Uy, special offer man, sir. Special offer karong kanana ka. Itagag ti karong bak. Bida, sus! Gawas ito! Bida, gawas ito, gawas! Usawan? Ha? Unsa man tayo sa anak ko ni mo? Special offer man, sir. Ay, special offer, gawas!
Mga problema na ko, grabe yun ang away na ko taon sa akong asawa taon. Grabe among away. Ito sa Nes Garbo. Buwagan, baka na ko siya. Sus, bida. Bam, tabagi ko ani Bambe. Pero tinarong yun ba, ma? O saman, Ate Pres, paliw Ate Pres. Ikay ako pangayuag tarong yung tambak. Ikaw rin tarongan ng liri, ha? Be, sulti ko. Kang kaboy pa sulti yun, o saman, Napoleon.